Nindot kita labon. Ingin anak sila inig ka morning, inig buhi na to, manglupad ng uban, madto na ranging area. Mao ni sila Guwapa kaayo ang atong mga pulit. Buyag. 12 weeks pa ni sila guys, daggo guys tanan. Nanapunta sa ato ang backyard dire guys no, naa dire ang ako ang baby chicken gilangsad. Gihikta na ni guys. Ay. Hoy, gihikta na ni siya kay kuan kanang gi-range naman natong mga kuan dire. Atong buhian ang ato ang mga pulet, ranging pulet na to. Aray. Good morning. Gawas na sila guys. Gawas na sila. Tora. Ngwa na dito. Nindot kita labon. Ingin anak sila inig ka morning, inig buhi na to, manglupad ng uban, madto na ranging area. No? Nindot kay tanawon sila. Ara tadre mo lingkod tadre para makita pug ko. Yan, na sila diha. Ang uban mos abot dito sa tumoy. Daily na to sila buhian. Gawas kina sila tanan, no? Maka-stress out sila, maka-play sila dito. Normal buhian na mo sila kana na ang mga na alas 8 kanang ni kuan na ba ni nawa nang yamog sa kuan gani sa sawg o sa kanang mga sagbot kay dito sa tumoy na pa man sagbot. Nanaalan ninyo kanang naalam ninyo nawa na ang moist ba. Lipay ka sila. Yay. Igay, panama ako. Mao ni sila Guwapa kaayo ang atong mga pulit. Buyag. 12 weeks pa ni sila guys, daggo guys tanan. Harvest na nila to, hapit sila pohon. Ito ang mga busog. Kaon ni sila sayo. Gala na dito. Gala na ni sila. Ang uba na pa dire. Gawas rin ni sila. Itong i-check dress sod. Itong gibutang akoan. Yung tubig na apa. Mao ni sila ang ato ang mga 12 weeks pulet. Buyag kaayos tanan. Ay dako usa Ay dako kaya dito guys ay. Tignan yung dako Buyag. Nanggawas na sila. Gawas na sila sa ubos. So mao ni nakanindot ani atong mga pulet gigibuhian gyud ni nato. Patanawon ta mo sa kuan guys. Patanawon ta mo sa temperature diri sa bukid. Perti bugnawa. Mao na 23. Klaro bas kamera. 23.1 no? Grabe ka bugnaw diri sa bukid guys. Pero akong cope, okay po ni akong cope guys kay dako ni siya. Natoy nangutana dahil pila to'y sukod. Anay ko ani siya 4 by 6 meters no? Ang iyahang gidakon. No? Musod siya kani. Musod siya mga 100 kapin. Almost 200 ni nga mga pullets na adre nato. Nya putangan lang nako og kuan kani. Ilahang batuganan nya kanang kuan pod. Maka-range pod sila daily dire no. Tawaon induta tanawon nila guys. Daghan kaayo nas gawas. Baby chicken ang tan-aw nila dito. Ang uban nagabot sa ubos, dito guys ubos. Mao ni sila. Ato mga pulet, no? Nya. Sige ra ni sila greens nya hipuson ni namo sila inig hapon manguli man na kay mangit-ngit. So dapat sila balik dire. Nya mo to inig kabuntag amo pong kuan buhian.
Oh, ako ni buhi ron kay sayo ko ni saka diri sa ato ang backyard. Alas 8 paron kapin. 8:22. Oh. Wala buhi nila kaya para mabidyohan ako, mapakita nako ninyo. Yung ani may mag-arrange dere. Oh. Ranging pulit. Ha? Lagi? Nang gawas, nabidyohan na nako paggawas. Nang lupad gud sila ante. Oh, nang lupad ganina lagi. Nabidyohan na nako. Tara. Ano sila? Ano lang bisyo na dagko kay no? Nay dagko kay stanan. Oh, naabot bitaw. Init ka sila tanawon. Buyag. No, ano sila ang ato ang mga 12 weeks na nga mga pulet. Oh. Kuha tayo ka na ini to color. Taku oy. Oy, isa. Orang dominant CZ na to. Nga hybrid. Guwapa kayo. Dili sila idlas. Pares ubang manok ba? Oh, ang pahikap ra gani sila. I-develop man gani sila god para ani. Maka-range. Pwede po na sila i-battery cage pero wala man mega battery cage dere guys. Ato lang ang amo ang pagkuan is cage free or free range sila. Free range. Edad nilag 2 months sugdan na ni nako sila range dere. Na-observe man gud nako kung i-range ng mga manok. Kuan sila kanang healthy ba? Healthy kayo ang atong mga manok. Ay maghadlok makuan, mauwanan kaya ang manok magod og mag-uwan nusod gid po na sila. Murag ko kita tao. Based akong experience gyud nga mag-grow out ko kay mas nindot kung i-range nimo sila sayo. Mag-range ko kompleto na pod sila og bakuna. Last tong Coryza. After tira na ko Coryza 3 weeks da i-range na nina ko sila. Sa iyo man ko 35 days mag-Coryza na mud ko. Oh, man siya. Makuha na to. Ma-range na to dayon sila. Kaya ang based ang observation kay active kaayo ang mga pulet kung atong i-range og sayo. Oh, napa didto ang uban, mga tapula ning uban. So tagbalik. Mga tapula ni sila. Agko kay na like color guys oh kani oh na mura siya puti. Ganahan lagi ko nimo. Kani tanan guys by the way sa katong nangutana din ako wala na gyud ni tanan. Reserve na ni sila tanan gyud. Wala na ni sila kuan. Nanan ni mga tag-iya di ay tanan. Mag-deliver ta sunod sunod buwan. January pa man ron. Oh, no? Ay mga yung nani puti oh. Nani ba? Ikatak pa ta. Oops. Ay lagas tuyawan good. Na puti siya. Oh, gwapo kaya chik po na to ang lubot. Wala raman. Very good ra. Chik lang na to. Ay puti gid oh. Gold siya go. Kuan ini oh. Ko kay guys oh. Mani sample sa tong pulet. Hybrids. Nindot kay color oh. Oh. Awang lubot, limpyo kayo way mga sami. Usa po ninyo i-check ng mga manok guys, labi na ni magluya, check ninyong lubot physically. No kay sahay magkalibanga na sila. Oh, sakto ra gibusugon. Feeds nila ron is minipilit sa kanila kong gigamit no. Dita sponsor aning Bipro, ibayran gini nato siya. Pero na mo sponsor nga feeds nato atong testingan. No? Ana ra man na. Kana pa na mo sponsor feeds nga feeds number 1 cost aning poultry. Pinakamahal is ang feeds. Mo change pa ning color nila guys, mausa pa ni pangarol. Pero ingon ani na gid kasagaran na ilahang kuan. Ilahang color gyud. Mura siya og decal brown og color pero
Di na siya decal brown ha. Kung ano siya, dominant sa dominant. So diri lang ta kutob atong video karon kay mo balik na pud ko sa syudad sa trabaho na pud ta, no? Balik ko larga ko balik, drive ko pa dong Lapu-Lapu. Kay taga Lapu-Lapu ko gabase. Wala ko diri sa Barili gabase. Ang manukan lang nato is naa sa Barili kani sila, no? Naaman tay area diri gamay. So, mga to guys, daghang salamat sa inyo pagtanaw og daghang salamat di ay no sa mga followers nato sa Facebook, subscriber nato sa YouTube. Naabot na ta og 82 as of this moment 82,000 followers sa Facebook. Nya ang ato ang YouTube na sa 3,000 almost 4,000 subscribers. Po daghang kay salamat ug shout out sa tanang mga followers nato og subscribers. Di na ta mo matagsa-tagsa labi na sa Facebook is daghan na gid kay istana, no. Mao na ni atong update sa atong week 12 nga mga pulit pohon makakita mo next ani is mag-deliver na punta, no. February pohon ko mobalik siguro diri, no, deliver na ko'y unang i-deliver diri sa Barili area. Then hinahinay ko na ay Ronda, na ako'y Compostela ba to? Na ako'y Asturias ani niya nga mga delivery. Dili ra usay buyer ani niya guys, daghan. Na nikuha anig 50 ka buok usa ka buyer, na ay uban nikuha og na po, minimum nam tag na po guys, no? Pero lahi ang presyo sa kuan 50, mas ubos gamay siya og price kumpara sa tag na po, no? So sa delivery po naatay bayad gud guys. Dili libre kay kanang nagasolina man tagod, no? Nya isod gud po ni nato sila transport crate, no, para safe ang ilahang pagkuan pag deliver nato. Nya isakay ni nako siya sa sakyanan nga aircon para safe nya. Kasagaran morning gid ta mag-transport or gabi kanang di ta maabdag traffic o dili init sa daan. So ana lang guys, share lang nako diri ang ato ang journey sa pag-venture aning mga hybrid chicken nga atong gigrow diri sa atong backyard. Daghang salamat sa inyo pagtanaw. Happy farming ambing tatanan.